Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Maigsoon mayong adlaw kanatong tanan ug niya kita karon sa ika-16 ka adlaw sa pagkonsagrar sa mahal nga San Jose. Atong tema karon mga kaigsunan mao ang Jose ang matarong matao. Joseph most just. Now, unsa may buti pasabot nining just or taong matarong mga kaigsunan? Timan na nato diha sa balaang kasulatan, usa lamang ka bersikulo naghisgot sa pagkuruna sa mahal nga San Jose sa pag-ingon nga taong matarong. Atong basa diha sa San Mateo, Kapitulo 1, bersikulo 19. Din si San Jose ginganlan og taong matarong. Ug sa may buti pasabot mga kaigsunan sa taong matarong. Bueno, sa Hebreo, ang taong matarong adunay duha ka meaning niini, kahulugan niini. Ug unsa man kini? Una, kining gitawag og good and faithful servant of God. Mayo, matinud-anon nga alagad sa Dios. Ug giklaro kana diha sa balaang kasulatan, no? Nga sa dihang si San Jose pagi og damgo, no? Gipadalag mensahe sa Ginoo, pinagi sa damgo nga ayaw kahadlok sa pagpangasawa sa babae nga mao si Maria. Kay ang iyang gisabak mao ang lalang sa Espiritu Santo. O pagkaugma gayud mga kaigsunan, diha iyang gihimo, iyang gituman ang kabubuton sa Dios. Iyang gipas ngasawa si Birhen Maria. Sa to pa kining usa ka titulo nga matarong nagkahulugan di ay sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios to fulfill the divine will of God. Otherwise, if we cannot do and if we cannot fulfill the will of God, then we cannot be a just man. Sa daang tugon, usa ra gihapon ang iyang giingnan nga taong matarong. Naay usa ka tawo nga gihinganlan og Noe. Nga bisan tuod wa siya kakita sa Dios, apan sa diyang giingnan siya nga paghimo og barko Noe, iya gyud gituman mga kaigsunan. Ug hinganlan siya og taong matarong. Ug diha sa bagong tugon kini atong gisgutan karon. Gawas sa atong Ginoong Kristo nga taong matarong si San Jose mo'y nakadawat niini. Diya kaduha mga kaigsunan, kining gitawag og charitable and honorable person. So may buti pasabot aning honorable or charitable person. May ganita sa atong mga mayor, bisan gani diya sa ubsan nga hotong sa Katilingban ang barangay chairman or captain. Muhintang ang honorable barangay captain or barangay chairman, honorable mayor. Unsa may buti pasabot niya na mga kaigsunan? Deserving of honor. Yang reputation, that is a privilege. Abuti pasabot diha sa kang San Jose, usa ka pribilehiyo nga siya na nahimong ama-ama sa Dios nga nagpakatao nga mao ang atong Ginoong Kristo. Siya nahimong bana sa inahan nga gipili gayod sa Dios nga magpakatao. Usa ka dakong pribilehiyo ug usa ka honorable diha kaniya mga kaigsunan ang ama-ama ug ang pagkabana sa birhen nga nahimong inahan sa Dios. Charitable, charity. So ibuti pasabot niya na mga kaigsunan to love God and also to the neighbors. Not only to love but also to serve
because we cannot love without serving others. So muna ang kinabuhi ni Senyor San Jose, mga kaigsunan, nga natuman diha gayud niya, no? Perfectly sa balaang kasulatan natuman diha kang Senyor San Jose. Mao nga diha sa balaang kasulatan siya ra ang kadawat nining maong purong-purong nga usa ka tawo nga matarong. Mao man gani nga si Senyor San Jose kang kita mangayo diha sa pag-ampo. Mangayo kita sa birtud, sa hustisya, mga kaigsunan, the virtue of justice. Kung sa meaning virtue of justice, it is giving to another his due. Labi na diha sa atong Ginoo. Unsaon nato pag hatag ngadto sa Dios sa iya, no? Due ngadto sa Ginoo. Diha gyud sa pagpasalamat, diha sa pag simba ngadto kaniya. Labi na sa adlaw ng Domingo o mga holidays of obligation, mga kaigsunan. It is a perfect giving our due to God. Pinaagi sa pag-apil sa santos nga misa. If we cannot do it, di ta makaingon nga kita matarong. But we are all being called to be a just. Pimana nga kamot sa atong tagsa-tagsa. Ang simbahan nagtudlo kanato nga we have to attend the Holy Mass every Sunday and holidays of obligation like ni Saint Joseph nga siya naghimo sa iyang inadlaw-adlaw nga gibuhaton ngadto sa pamilya, sa iyang asawa, ngadto sa iyang anak, kay pinaagi niini. He fulfills the will of God. Saint Joseph, pray for us. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign
forever and ever. Amen.